Good morning, everyone, and happy Sabbath. As we start our Sabbath day, let's bow down our heads for a word of prayer. Our most gracious and kind, loving Heavenly Father, we pray for your holy presence to be with us as we start our Sabbath day. I pray that you will bless the people who will be coming to church for today. In their Jesus' name we pray, amen. For our singspiration, let us sing, "This is My Father's World," hymnal number 92.
akin doon. Hindi, pero matulog. For our opening song, let's sing "There's Sunshine in My Soul Today," hymnal 470. Tayo po ay umuko para po sa panalangin. Dakila naming Ama, Diyos na makapangyarihan po kayo sa lahat, na inyong tahanan ay nasa katastasan sa mga langit. Panginoon, kayo lamang po ang aming pinupuri, itinataas at dinadakila ang inyong banal na ngalan. Nagpapasalamat kami sa buong isang linggo po na inyo pong pag-iingat sa amin, at ngayon po sa araw ng Sabat na ito ay kami po'y nandito sa inyo pong bahay-sambahan upang purihin at sambahin ang inyong banal na ngalan. Salamat po sa isang linggong pag-iingat sa amin. Salamat po sa
mga biyayang inyong pinagkaloob, mga magagandang pangangatawan, at buli nyo kaming ginising upang pumarito po sa inyo pong bahay-sambahan. Panginoon, sa umaga po ng Sabat na ito, nawa po ang aming mga mapapag-aralan, mga banal na salita po na aming matututunan, ay tumimo po sa aming puso't isipan at amin po itong maisakabuhayan sa pang-araw-araw na magdadaan. Gayon din po, Panginoon, tulungan niyo po nawa kami na maging mabuting ehemplo po, hindi lamang po sa aming pamilya, bagkus po sa aming pong mga nakakasalamuha sa pang-araw-araw. Tulungan niyo rin po kami na maging ilaw at asin ng sanlibutan ito. Salamat po, Panginoon, sa pagdinig sa aming dalangin. Kalaki po ang paghingi ng tawad sa anumang mga nagagawa naming pagkakasala, sa isip, sa puso, sa salita man po, lihim man po ito o hayag. Ito lamang po ang aming dalangin sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus na aming personal na tagapagligtas. Amen. So good morning and happy Sabbath everyone. Good morning. Happy Sabbath. So on behalf of the Sabbath School program this morning, I welcome you all. And as well sa to ang mga brothers and sisters nga nagawa siya to through our social media accounts sa Facebook and sa YouTube. So ang ako ang part kong kabuntagon is ang pag share sa inyo ha kung unsa ang flow sa ato ang program this morning. So our song service was led to us by our song leader as well as our opening song. Our opening prayer was given to us by Sister Maria Rowena Salvador, followed by yours truly, your presider this morning, Sister Vanessa Latag. After my part is our special music, which will be given to us by Don and Sean Guerrero, followed by Brother Bradzel Gituayan and the Morales sisters. After which is our intermission song from Brother Jazz Oropesa and the Brother's Keeper. Pagmani ana mga igsuono, kaya nga to ang lesson study which will be given to us by Pastor Arnulfo Aliarse, and our announcement on our Sabbath School offering will follow. Pag humani ana nga to ang closing song and then our closing prayer which will be announced later on. So mga igsuono, as we welcome this Holy Sabbath, I pray that our hearts and minds will have a open mga igsuono kay para sa pagdawat sa to ang worship karon through music. So kani ako ang gibilin sa inyo ha, maayong adlaw ipagpapahuli. Ang ato ang song leader day karong kabuntagon mga igsuon kay si Sister Christine Latag o nga atong pianist kay si Brother Jazz Oropesa.
She guarded my childhood, and all through the years, she echoed my laughter, she counted my tears in the arms of my mother. She taught me the meaning of courage and faith. She taught me to live with the Lord as my strength. She taught me to follow the pathway.
So, again, mga igsuono, so for our lesson study, kay naatay panel discussion which will be led to us by Pastor Arnold Valliarse together with our elders. Good morning and happy Sabbath, mga pinalangga ng mga kaigsunan. Welcome sa itong Sabbath School Program karong kahaponon, niyata sa itong lesson review. O to break the monotony, kay halos kada Sabado, ako rin magtindog. Nungdan nga, nagsugod mugo niya itong pandemic nga tagpila rata diri manindog at tagpila rata diri makasulod simbahan. Muna nga atong ikuhan ang lesson, giusa. Karon kay puno, pwede naman ito magpuno. So, inungdan nga ato mga elders, naana po sila tanan, atong hatagan ng mga bahin, kay mga banggiitan ni atong mga elders niya, di nato mahatagag bahin. So, ang ato karon nga lesson 7 mga igsoon, ang magdala, tama ni, upatmi. No, kami si ako na yung intro. Ano yung mga assignments, pero ato na yung ikuan nila, ihatag ang ubang mga bahin. Giuluhan, the covenant with Abraham. No, ang pakigsaad sa Dios ngadto kang Abraham. Our lesson focus on Genesis chapter 15, 16, 17, and 18. Diha nagpanukad ang ato nga lesson review karon. Busa atong ihatag sa ato nga mga panelists ang pagsaysay sa ato nga lesson. We have only 30 minutes to sum up our lesson. So atong ihatag ang unang bahin sa ato nga magsusulti. Actually, ang atong lesson, mga kaigsunan, nindot kayo tungod kay gahisgot ni mahitungod kang Abraham. Nga sa kinabuhi ni Abraham, doon na doy mga fears and laughter. Doon na mga kahadlok, doon na po'y mga katawa. Uy, katawa to si Abraham. Kaya nga, sa mga makaanak, pagkaanak, masawa nga. Ha? Tiguwang naman ko, 100 years old naman ko. Kakatawa si Abraham. No? Si Sarah po, nagkatawa po si Sarah. Tungod kay sama ni, uy, sa igingon si Ginoo, mga anak ko, manubinta naman ko. Kita mo na. Doon na po'y panahon sila na lisang. Sa diha nga si Abraham na pildi sa gubat, apan gisaaran sa Dios nga, ayaw ka lisang. Abraham, ako mag-uban ni mo. Gimon ko ikaw dako nga nasud. Wow. Although sa ilang mga kalisang, sa ilahang, na po'y panahon sa pagkatawa. Tama rin sa Ecclesiastes 3 nga, na panahon sa pagkatawa, na po'y panahon sa paghilak. No? So, atong ihatag ang ato nga mga panelists sa pagpahat sa ilang mga bahin ining kabuntag. Mayong buntag mga kaigsunan. Nung nasutanan, daigo na to ang Diyos tungod sa bisan pa nag-ulan o mituang ang ulan. Tagaan kitag panahon, no? Tagaan kitag higayon sa pagsimba kaniya ining adlaw nga balaan. O salamat po ta mga kaigsunan nga for the first time since the pandemic nakabato na ta ginani nga format nga doon na nay panel siguro sa umabot ng mga panahon mga kaigsoonan moadto na punta sa katong by class na gyud no God willing kung itugot kini sa panahon mga kaigsoonan nga mahitabo kini ang akong part mga kaigsoonan sa singingon ni Pastor ganina nga adunay covenant nagi
Himo ang Ginoo diha kang Abraham. Aduna siya pagpakigsad kang Abraham nga ang iyang kaliwatan, no? Iyang ihatag kang Abraham ang dako nga kaliwatan. Pagaan niya si Abraham ug anak. Apan ini nga panahon mga kaigsoonan, nagtuo si Abraham apan ang iyang asawa nga si Sarah. Nagduwa-duwa niini. No? Usahon daw niya pagpanganak nga tigulang naman siya. So, unsay gihimo ni Sarah mga kaigsoonan? Ingon din sa Genesis 16:2, Sarah said to Abraham, Sarai said to Abraham, Abraham, see now the Lord has restrained me from bearing children. Please go in to my maid. Perhaps I shall obtain children by her. And Abraham heeded the voice of Sarai. Ang gihimo ni Sarai mga kaigsoonan is nagunahuna siya nga tabangan niya ang Ginoo sa iyang saad. No? Although ang Ginoo naghimo gid siya og pagpakigsaad mga kaigsoonan, ngayang gingnan si Abraham nga himuon ko ang imong kaliwatan nga usa ka dako nga nasod. Upon hearing Sarai nga naghimo pud siya iyang kaugalingon nga pagpaningkamot. So iyang gingnan si Abraham nga naamang ko'y handmade adto kaniya, pakigdulog kaniya, kaya ko dili naman gid ko makaanak, no? So muna yun itabo mga kaigsoonan tungod kay Sarai lost hope gikan sa katong pagpakigsaad sa Ginoo dito kang Abraham. Wala may natuman, wala man gid siya nagbuntis. So when she doubted the promise of God to Abraham, mauna nga kini ang iyang gihimo mga kaigsoonan, nga iyang gihatag si Hagar as maoy magbaton og anak ni Abraham aron matuman ang saad sa Ginoo diha kaniya. Ug mao'toy siya mga kaigsoonan nahimo na noong problema nga bisan pa hantod nining nga karon nga panahon mga kaigsoonan nahimo ni siyang problema tungod kay ang anak ni Abraham dito kay Hagar. Nahimo man siyang, no? Nalahi man ang iyang kaliwatan o nahimo siyang kalaban sa mga Israelites, mga kaigsoonan, no? So pagkahuman niini, nabuntis. Pagkabuntis ng anak, iyan ang gibiay-biay si Sarai. Nasayod mo sa kakabalo kong mga kaigsoonan nga nasayod mo niini nga story, iyang gipalayas si Ismael ug si Hagar aron sila mga matay. Apan bisan pa man mga kaigsoonan nga ni ana ang Ginoo nagpreserve sa ilahang kinabuhi, kay nasayod ang Ginoo nga dili kato sala ni Ismael ug ni Hagar. So iya gyapon gitagaan og panalangin ang mag-ina sa ilang panahon sa paglahang pagkalagiw. Managingon nga ang sala ni Sarai dili pwede i-inherit, no, sa iyang anak nga si Ismael. Ang Ginoo naghigugma gihapon kaniya. Og niana mga kaigsoonan, after niana mga panahona, ingon ang atong leksyon nga ang Ginoo nagpakahilom for more than 10 years. Nagdako ang bata og si Ginoo wala na nakigistorya kaniya sa kay Abraham. And after more than 10 years mga kaigsoonan, nagstorya na pod ang Ginoo, iyang girenew ang iyang covenant dito kang Abraham. Iyang gi-explain kang Abraham ang iyang pagpakigsaad og niana nga panahon mga kaigsoonan, naghimo ang Ginoo og sign, no? Nagingon siya nga maghimo ta og sign sa ato ang covenant. Mao ni siya ang circumcision mga kaigsoonan nga kinahanglan ang imong kaliwatan, no? Gikan sa 8 days sa iyang pagkaanak, maghimo kinahanglan nga i-circumcise. Even Abraham mga kaigsoonan, basahon ninyo ang story, no? Si Abraham mismo nag-circumcise siya at the age of, if I'm not mistaken mga kaigsoonan, 99 years. Ingon dire sa Genesis 17:11, and you shall be circumcised in the flesh of your foreskins, and it shall be a sign between
assigned between me and you. Sumuna mga kaigsoonan, nga niyanang panahon, adunay circumcision nga naitabo. Ang ilang circumcision, gibasa na ako niya mga kaigsoonan ng circumcision, kaya ako na-circumcise mambud ko. Ambot lang kinsay wala na circumcised diri nga lalaki. Ang circumcision manggod nga akong na-experience mga kaigsoonan is hiwaon lang ang foreskin. Pero kung basahon nimo sa Biblia, gitanggal gyud ang foreskin. No? Gitanggal gyud siya mga kaigsoonan. So niana nga covenant mga kaigsoonan gi-reinforce sa Ginoo ang iyang saad diha kang Abraham. Kang Abraham mga kaigsoonan nga ikaw gayod, pasisaray gayod manganak, nga ang inyong kaliwatan gikan gayod kaninyo. And this will be the sign of my covenant between you and me. Ug niyanang panahon pod mga kaigsoonan, ang pangalan ni Abraham, gikambyuan na siya og Abraham. From Abraham, the exalted father, to Abraham, the father of many nations. And from Sarai, which means my princess, to Sarah, the princess for everyone. Ug nasayod kita mga kaigsoonan, nga Ginoo nagtuman sa iyang saad, nanganak yun si Sarah, ug ang ingon sa Ginoo, nga ilang pangalan ang iyang anak, nga si Isaac. Ug kana mga kaigsoonan, ipadayon sa ato ang sunod nga magsulti. Sa pagpadayon mga igsoon, sa diha nga gimanduan sila si Abraham nga mag-circumcise, wala siya magdumili o ang tanan niya nga kaliwatan nga mga lalaki nihimo gyud niini nga buluhaton. Muna nga kita pong mga Pilipino, ato po ning nakultura. Pero doon na po'y uban ng mga tribo nga di sila ganahan. Doon na po'y uban mga nasod nga dinhi na sila na circumcised sa Pilipinas. Sa diha nga nag-apil mi sa 1,000 missionary first batch, dito na mo nahibawaan nga mga Koreano di ay wala po't. So pagkabalo nila nga ang tanan mga Pilipino na circumcised na, doon, himo po sila sa maong gitawag o circumcision. So diha si Abraham, imo makita nga matinumanon siya, wa siya musupak, bisag 99 years old na siya. 99 years old na siya. Pero wala ni siya'y kalabutan sa kaluwasan mga igsoon. Doon natay kaubanan din niya sa una nga, usahay, gagmay pa may magdebate to, kay ingon siya nga, dili daw maka-appeal sa kaluwasan ang wa ma-circumcise. Kuya, no? Nakadungog na mo, anak. So, di ahin na ninyo guna na, anak. Nawa na lang to sila din, eh. Ambot, asa na to? Itong mga kauban sa una. Dinita sa topiko sa the son of promise. Akong dalawin yung una-una, samtang si Abraham naglingkod niya itong mamingawon o mainit nga dapit. Naglingkod siya gawas sa maong tent. Init nga lugar. Unya, kalit lang nga dunay nakita niya nga tulok ka mga bisita. Kabalo mo unsay gihimo ni Abraham? Ang gihimo ni Abraham, midagan siya ni ining iyang bisita. Miduol. Unya ni presentar siya nga iyahang gipakita nga kultura nila dito nga pag dunay bisita diha nga musulod sa imong compound, sa imong panimalay, nang lakaw na sila, iyang gi-entertain, gihugasan niya sa mga tiil. Kaya ang ilahang sandal sa una abog kayo gihugasan, unya nag-andam dayon siya og pagkaon, nangita pagod siya na itong humok pang batanon kayo nga kaf, no? Baka siguro ng gamay, no? O, saban ang kaf. Unya, iyang giingnan si Sarah nga pagluto og cake, na sa record sa balang kasulatan og tinapay. Dinhin ako o kiton sa inyong huna-huna, ang pag-entertain og bisita.
Ingon anak bagi hapon ang atong pag-entertain, kanang nay manuktok bitaw. Si Abraham, wa na ba yato niya gitutukan? Nga kanang mura bitaw, ihapag yung gilantaw nga ayo. Ang atong lesson nag-ingon din hinga, sa ato dong kapanahonan karon, mudwelta sa konsepto nga God identified more the hunger and needy foreigner than with the generous one who receives them. So ang nahitabo din hi mga igsoon, Abraham's attitude of reverence conveys a philosophy of hospitality. So kita mga Pilipino, doon na po tayo kinaiyang hospitable kayo. Doon ay mga tribo din hi sa Pilipinas. Di na ito kaning mga bulanon, ilabi na karong bulana, napuno na siya o pista. Mao sigurong gamay-gamay rata karon kay May 1 hantod katapusan, puno na siya pista. So ang tanan ng mga bisita nila ito, ilagi ng guyuron, bisag wa sila kaila. So ingana sila ka-hospitable. Natakdan po ni mga Cebuano. Ang mga Cebuano, og mo bisita ka nga sa ilang mga panimalay, agdahon yun ka. Dilig yung kaundangan o di ka mulingkod sa lamisa, kaon na diri, kaon na. Bisag, muingon na lang ka, kadagdags, kaon nga busog na lagi ko. Kaon yung diri, pugsun yung ka. Doon na po'y lugar nga akong naabtan nga kausar ka agdahon. Unya kinilaging nagdako ta sa kanang kargadog balibad, naunsa man nga wak naman ni ikaduha. Hindi na problema na ko. Paita ay kausar man di agda. Anak mo, nagutma na lang yun. Patuyang na lang. E kinibitong agdahon ka ba, naanad ka nga, sige lang. Kausara de agdahon. Kay maupoy ilang naandan, nga kausara. Doon na po yung mga na, sugatan siguro ninyo nga tribo, nga di po mga agda. Di po mga agda. Maupo na ilang kultura. So din hi karon, gipakita din hi nga, ang emphasis nga gipakita ni Abraham, it is a religious duty. So hinumduman nato ni mga igsoon ang konsepto sa pag-abi-abi og bisita kay wa day ta masayod ilabi na gyud og hunger and needy. Kining badyaw sa inyong panlantaw diya. Kanunay gyud na sila hunger and needy. Oh, ato na lang yun ang tagaan. Di na lang gyud ta moingon nga usahay sa una na hinumdum ko kay kaning badyaw. Oh, badyaw bitaw inigduol sa imo ha. Kay kung magbinisay ako, imong balibaran, usay di mo sabot. Usay ako na lang sila inistoryahan o kanang wa po'y klaro. Kung tiba ka, tiba na siya. Libog ang badyo, nauna ang badyo, lakaw na lang siya. Wa man po siya kasabot o kung siya akong istorya. Kay para lang mo lakaw. Pero dili di ay. Kay base ng anghel nagpakabadyaw. So mo ni ang religion of duty na to. Nga dunay mo dool na to, nga hunger and needy, ato yun i-entertain. Kumusta ang konsepto sa kanang mangutang? Sige daw. Sulay da ninyo tubag daw di Brother Archie. Needy. Needy naman yun na kay nangutang. Agoy kay gi-invest man sa scam, na scam man ka. Perting problema ha? Di ba? Problema. So, karon sa atong kapanahonan, ang botog, naman din yun ang ingon ng author, God is identified with the hunger, with the hungry and needy foreigner. So, dun ay mga dumuloong. Posible mga kailan ni mo nga dili gyud subod sa imong compound mudrool dito nang inahanglan. So kung mangutang og 10,000 unya okay ra na nimo nga kalimtan nahala. Pero kung ang imong makaya nga kalimtan nga dawaton sa maayong kabubuton na taga igus kalibo kay mura good as give na lang to siya. Kay naman hunger and needy. Pero kining tulo ka bisita ni Abraham mao ni ang naghatag nila og promise nga si Sara manganak. Mga nang nakatawagan ni si Sara noon sa maninga natiguang ni nung manganak nako. O mo ni siya ang son of promise. Ang ilang bisita maoy naghatag kay gipangita man si Sara. Abraham, asa naman tong imong asawa? Ato adri nag-anda mo, giingnan. Kadungog si Sara nga, ang imong bayang asawa manganak na. Si Abraham po nakuratan kay tiguang na good siya. Tiguang na siya. So kamong naadiha nga wapay anak. Ay mo kabalaka kay si Sara, idara na bitaw ni. O, so pwede pa. Pwede pa yun. Muna nga, ang ato din iukit na to tong unahuna din sa bisita. Daghag mga bisita nga usahay bitaw, mangingilad ni bisita. Unya, ang kawatan karon mangilad na po, mura na po bisita. Mura na po taga-cable network.
mura na pug taga Grab, ma'am, tuktok delivery ma'am. Pag abri nimo kay delivery man niya, ikaw pon hunog na kay order, ah hold upon ka. Simple kay na mga hold upon. Oh, pag so dito naka uniform. Oh, napay uban nga kanang marag mga taga cable network magdala og ban ang katabang dito. Ang katabang pud kay hospitable kayo, ah. Pag ingon nga aday kamura din na iwan, oh. Sabi ng ni sir, yung kuya nyo, kunin daw lahat kasi ipacheck itong mga TV lahat, agi, haros tanan. Okay. Say, kining pagka-hospitable po, bantayanan. So, ang atong konsepto din nga important to remember, nga pagtanaw na to, nga, uy, murag nanginahanglan magiging tawana. Ana na lang, kita na lang mutabang. Di na lang ta maghulat o kanang bisita bitaw, nga muad to yung balay. Pagtanaw na to, doon ay magian na mga nabahaan, mga nasunugan, kana factual gina nga hungry and needy na sila, kita na lang gawin mo ato dito because it is a religion, it is a duty of religion. So atong isunod, ang maong sunod nga topiko din sa atong lesson nining kabuntagon. Anita din ay mga kaigsunan sa kaagi sa magtiyok. Si Abraham o si Lot, mga kaigsunan. Samtang si Abraham o si Lot, gasuroy-suroy, gipangita sa maayong lugar, there was a time of separation between them. Kinahanglan gyud sila nga magbulag. So nagingon si Abraham, Lot, kumpilion mo ang wala, dito ko sa tuo. Kumpilion mo ang tuo, dito ko sa wala. Nakita nato mga kaigsunan ang pagkatawhanon sa una-huna sa tao sa panguna-huna ni Lot. Nakita ni Lot ang plain nga puno sa tanom, puno sa improvement, puno sa tanan. So gipili ni Lot mga kaigsunan ang pag-agto sa lugar nga kung diin siya mahimo gud nga asenso. So si Abraham mga kaigsunan nabilin. But to Abraham, nakita man nato sa atong lesson nga si Abraham naa ning ginatawag nga covenant with the Lord. Og si Abraham mga kaigsunan nag kinabuhi in accordance with the covenant with the Lord. Unya diha nakita nato mga kaigsunan nga ang promesa sa Ginoo na hitabo kaniya. Si Lot mga kaigsunan nag-asenso apan ang problema kay na-assimilate, nahimo siya nga citizen sa lugar nga dili tumuloo. Mao kana mga kaigsunan ang problema nato kung gahuna-huna ta ning asenso sa atong kinabuhi apan madala ta sa kalibutanon nga pagkinabuhi. Kalibutanon nga pagkinabuhi mga kaigsunan nga nahitabo kay Lot. Unya nakita ng Ginoo mga kaigsunan nga si Lot bilang pagumangko ni Abraham na kaibaw sa kamatuoran. Mao na nga ang Ginoo nagpaningkamot mga kaigsunan nga unsa luwason si Lot bisan pa na siya sa taliwala sa kadautan, taliwala sa mga tao nga wala kaila Ginoo. Apan ang promesa ng Ginoo sa kay Abraham nga ang iyang seed, ang iyang kabanay tanan mahimo diha nga luwas depende diluwas kay naabot man diha sa ginatawag nga covenant with him. So ang Ginoo mga kaigsunan naning kamot nga unsa luwason si Lot. Nakita nato mga kaigsunan nga naay tulo ka bisita. Nagpabilin ang isa. Kinsa tong isa mga kaigsunan nga nagpabilin? Nakahibaw ba ang mga kaigsunan kung kinsa tong isa nga nagpabilin? Katuntulong nga bisita nga nag-ingon nga ikaw, Abraham, mahimo ka nga amahan sa unsa? Sa generation nga as plenty as stars and the sand of the sea. Kinsa man to, og sa imo matao ang isa katao nga magdumala og manluluwas sa kalibutan. Kinsa to mga kaigsunan? Katuntulong nga bisita mga kaigsunan. Nakita nato din sa istorya ni Lot
og ni Abraham nga katunduha, angels. Pero katong isa, mahibaw na ito mga kaigsunan niya, mo ito ang Ginoo. Okay. So, ang Ginoo, nagpadayon sa pakipag-istorya kay Abraham. Ang tulo, ang duha, nag-agto sa plane kay Lot. Ang Ginoo, nagingon kay Abraham ngayon sa, akong pagaluglag, laglagon ang Sodom and Gomorrah, where Lot is there, where Lot make a rich living kanang lugara. Kung atong basahan mga kaigsunan ang sinulat ni Mrs. White, atong makita kung unsa gi-explain o gihulagway ni Mrs. White kaning Sodom and Gomorrah. Basahan nato mga kaigsunan. Naadya sa lesson. So, ang nahitabo mga kaigsunan, apan, ang nahitabo is nagpabilin ang Ginoo nga makipag-istorya kay Abraham. Unsang ingon ang Ginoo? Abraham, akong pagalaglagon ang Sodom and Gomorrah. Unsang gihimo ni Abraham? Unsang gihimo mga kaigsunan ni Abraham? Pagkadungog niya nga laglagon ang Sodom and Gomorrah, nagingon ba si Abraham nga kaling Sodom and Gomorrah, Ginoo, ato nang pwede nga lisoon ang ilang mga pangunahuna? Para lang gud nga dili mo laglagon? Wala mga kaigsunan. Basahon nato mga kaigsunan na atong lesson ha. Ang gihimo ni Abraham mga kaigsunan is nagunsa? Naghangyo siya sa Ginoo. Ang hangyo niya mga kaigsunan is kung halimbawa nga naay 50 nga motuo o matarong nga makita diya sa Sodom and Gomorrah, pagalaglagon. Ayaw lang iglaglaga Ginoo kung naay 50. Ingon ang Ginoo kung naay 50, dili ko pagalaglagon. Si Abraham, nakaguna-una, kahibaw siya nga ang matarong lang dito sa Sodom and Gomorrah, maulang tong banay ni Lot. Katulang ang iyang anak, ang iyang asawa, huwag ang duhan niyang anak, katunguban wala na. Apan, ang iyang duhan nga anak na ay asawa, na ay mga bana. Naguna-una ang mga kaigsunan si Abraham, nga kanyang mga bana, madala sa mga asawa ng mga anak ni Abraham. Mauna mga kaigsunan, usahay ang lesson nato. No? Makakita kag lesson mga kaigsunan nga we are thinking nga because our wife or our husband is with the Lord, we can be with the Lord. Mauna mga kaigsunan ang lesson diha nga atong makita. Apan nakita lang Ginoo ng mga Abraham, maupo nang huna-huna ni Abraham mga kaigsunan nga tingalig madala. So he pleaded for 20. Pero kahibagod siya nga walay 20. He pleaded for 10. Kahibagod siya nga walay 10. Pero ang Ginoo nakingon, nga kung naaning na po, dili ko pagalaglagon. Ang Ginoo nakahibaw po, nga pagalaglagon gud niya ang Sodom and Gomorrah, kay kahibaw siya nga walay na po, nga mataw, matarong diya sa Sodom and Gomorrah. Apan, si Abraham mga kaigsunan, mauni din eh, ang lesson mga kaigsunan niya, isa pong bunya lesson. Na ay tao nga ga-intercede kanato. No matter who we are, no matter how bad or evil or astray, wayward we are, na ay tao nga ga-intercede kanato mga kaigsunan, especially ang mga tao sa Ginoo. Kung kita mga kaigsunan nakahibao sa kamatuoran, onya naabot ta sa mga lugar nga dili nato masabtan kung unsa ang panginabuhi diha, remember nga naay tawo naay mga katauhan sa Ginoo. Si Abraham mga kaigsunan is a prophet and he intercede with his people. Maupo na karon mga kaigsunan nga kita din hen nag-intercede ta sa paghangyo, dili lang sa atong mga kaigsunan kun dili pa bisan pa sa mga katawhan nga nawala diha sa pagtuo, bisan pa diha sa mga katawhan nga wala sa pagtuo o ang kinabuhi layo sa Ginoo. God hears the intercession of his people. Wala mga kaigsunan, unsa-unsang nahitabo kay wala maning napuo,
Kung sa lang ang remedy ng Ginoo, iingnan niya ang anghel, duha ang anghel. Agto dito sa panimalay ni Lot, kumbinsiha, yun niya kinahanglan niya, muhawa siya diha sa Sodom ang Gomora. Nito o ba mga kaigsunan? Nito o ba si Lot o ang iyang panimalay? Nagduha-duha mga kaigsunan. Kita po yung mga katauhan sa Ginoo. Muna ang lesson para ka na to. Nga bisan pa nakahibota sa kamatuuran, apan kung naalagani sa kaning ginatawag nga decision making, kanang naalagot ka diha sa inguna na, left or right ta, nagaduha-duha lang gihapon ta mga kaigsunan. Mao ka na ang nasaw na una ni Lot, mao ka na ang nauna-una sa asawa ni Lot, mao ka na ang una-una sa mga anak ni Lot, lapin na giyod ang mga una-una sa mga bana ng mga anak ni Lot. Wagod ganito sila magtuo. Apan mga kaisunan ang Ginoo, because of the covenant with Abraham, gipugos sila mga kaisunan. Giagak sila ng Ginoo ng mga anghel mga kaisunan. Lot, get out of this place. Giagak mga kaisunan. Kung sa ato patog gituklod o gigunitan ang kamatuoran mga kaigsunan o ang kalawasan mga kaigsunan, dili lang gud gadepende sa ato alang gyud. Gadepende pud na sa pagkumbinsi ng Ginoo kanato. Ang Ginoo mga kaigsunan dili gud magpabaya kanato. Nga kung kinahanglan gyud ka nga luwason gikan sa kalibutan, agakon kanya mga kaigsunan. Mao ka na mga kaigsunan ang lesson din sa Lot and Abraham's story. Nga kinahanglan mga kaigsunan nga dili na usahay, kinahanglan pagutang ituklod. Kinahanglan pagutang nga birahon. Usahay kinahanglan pagutang nga kumbinsihon. Pakaunon, baunsa pa, unsa pa diha. No, mga kaigsunan. Last resort na lang yun na ginahimo ng Ginoo. Nga kung ang Ginoo, kinahanglan yun ka nga luwason, agakon ka nila mga kaigsunan. Mao ka na. Because Abraham has a covenant with God, Abraham's relatives, his sons and daughters, and humaor ka na nga naatay din ikaroon, nagkahanaatay kaluwasan because of that covenant of Abraham. Remember mga kaigsunan, 3 points lang, bago kumaklan. Ang Ginoo, pugsunta sa atong kaluwasan. Ang Ginoo na ay mga propeta o mga tao sa Ginoo matarong nga mag-intercede kanato. Mao kana dinhi mga kaisunan ang ginahimo nato dinhi. Ang Ginoo maluwas miski kinsa unsang klase ng tao. O ang Ginoo miski asa ka luwason kanang Ginoo. Ang history mga kaisunan ng Sodom ang Gomora way back nagbalik dito sa Garden of Eden sa panahon pa ni Noah. Ang ingon ng Ginoo mga kaigsunan unsa man, dili ko pagalaglagon ang kalibutan pinaagi sa baha. Ang pagsunog sa Sodom and Gomorrah mga kaigsunan is just an example. Sample na mga kaigsunan nga kung ang katauhan dili nagin magbalik sa Ginoo, ang katauhan go and the world will go into degradation, total degradation. Ang Ginoo mga kaigsunan nagingon based on the Sodom and Gomorrah experience, pagalaglagon ang kalibutan, pinaagi sa kalayo. Mga kunil. Okay, daghang salamat sa ato mga panelists sa ilahang pag-discuss sa atong lesson. Igo yun ang 30 minutos mga kaigsunan. Sa dipag ko na ito i-end, gusto lang ako ipasantop why God made covenant with Abraham. Number one, because of his faith with God. Nabisan patuod nga si Abraham na ay ups and downs iyang pagkinabuhi. Mubito na ng atong lesson, giingnan yun nga paralel si Abraham kang Adam. Tungod kay si Adan naminaw sa asawa. Si Abraham po naminaw po siyang asawa. Tirahin lang na yung atong katabang kay Maragwa ni. Imposible na kayo ni 10 years ako na ang saad sa Diyos. Pagyapon, maunang nadala po si Abraham. Nay ups and downs kinabuhi ni Abraham. Apan nagpabilin si Abraham nga nagmatinumanon sa Ginoo bisan
tungod sa iyang pagkatawhano mo na masipiyat yun ay tahang mga kaigsunan. Ang lesson, nagtudlog yun nga, bisan gitawag siya Father of Faith, apa, naagyo pa naman mga sipiyat dito sa Egypt, sipiyat po siya. Second point, ang Diyos nakiksaad kang Abraham because of his hospitality. Nagisgot ang atong leksyon nga si Abraham pagkakita sa mga bisita, iyag yung gihugasan ang tiil. Imagine mo, nang hugas pa sa tiil sa mga bisita, iyag pang gidalitan ang paggawon ng bisita. Baka. Oh, yun nga, dili mo kaog karne. Nga karon dalit man si Abraham, naging baka. You see? Hospitality. Muna'y angay po rin nato, tagaag, pagtagad mga kaigsunan. The third one is his intercession. Nga sa dihang nabawaan ni Abraham ang tulukang mga manlunda, muadto rin Sodoma kay gunubo ng Sodoma. Nag-intercede si Abraham, Lord, isa nga yung 50 lang matarong, hangtod na yung napulo. Ang napulo is, kung na, muna'y signal nga number sa sinagog, ma-open ang sinagog kung doon ay pulo. Wa na gyud gipababa ni Abraham kay mao man ay number nga gitugot nga makasulod ka. Og wa na after 10 og nay pulo dili nako destroy ang Sodom and Gomorrah. Apa pila ra gyud? Upat unta sila nahimo na lang tulo kay nahimong haligi sa asin ang iyang asawa. So daghang salamat mga kaigsoonan. Dunay pangutana igsoon. Ikadugang istuliksyon. Dagan salamat ang Ginoong magapanalangin ka nato nining kabuntagon. Dagan salamat sa ato mga panelists, sa ato mga church elders, miduyog sa ato nga lesson, discussion nining kabuntagon. Mag-ampo ta, manindog ta, alang sa ato nga panapos. Amahan nga langit nun, salamat Ginoo nga diin kami nakahimo sa pag-review sa mga leksyon, isgot sa kinabuhi ni Abraham. Panalangin ni kami, O Diyos, mahimusulundan, ang amo sa mga pag-alagad, pagtuungan ha kanimo, nga sa amos mo labi pakasuod. Kinintanan amo pa sa nagidawat sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Okay, anita igsoon, nga last Sabbath was our regular church board meeting. Ato ang himuon mga kaigsoonan, ang pagbasa sa ato nga minutes. Sagihimo nato nga regular church board meeting. Human, atong basahon ni atong mga bisita nga nakiguban kanato karon. Atong hihatag atong secretary sa pagbasa sa atong minutes. Minutes of the minutes of Davao Central Church of SDA held in Davao Central Church 7th of May 2022 at 6:50 p.m. There were 19 members present, namely Pastor Arnolfo Aliarse, Church Board Chairman, Lloyd Abuton, Church Board Clerk, Joel Ditoya, Church Treasurer, Jeremiah Recto, Arnel Villacampa, Arthur Olian, Arsenio Pivas, Elva Milambo, Emilia Casil, Herminia Fuentes, Lemuel Rapal, Lucky Andelo, Angelo Mismis, Maximo Monterdi, Matia Maglupay, Marvin Samson, Rolando Fuentes, Ruel Batingal, Risa Umbahin, and Samuel Ando. Opening prayer was offered by Brother Arthur Olian. Board Action 2022-116, approval of the previous minutes. Voted to approve the minutes of April 5, 2022 meeting. Board Action 2022-117, approval of Treasurer's Report. Voted to approve the Treasurer's Report except for the following. Space fund balance will be transferred to building fund. To rescind the fund from Sabbath School, personal ministries and communication being transferred to health ministries. Voted to transfer the funds rescinded from health ministries to calamity fund. Voted to allow Brother Arsenio Cuevas to make an advance from his allowance amounting to 30,000 pesos payable for 6 months at 5,000 pesos per month. Board Action 222-118, Elders Concern, voted to revive the Bereaved and Comfort Committee to maintain the physical distancing during Sabbath service despite the alert level 1.
to put a signage, don't block the driveway at the gate. Approve the polo barong as additional dress code for elders. To defer the recommendation of Brother Leo Cabrera for the replacement of his schedule as Divine Service Speaker on June 11, 2022 to his nephew, Brother Christian Cabrera. Board Action 2022-119, Sabbath School Concern, voted to approve the recommendation of the Sabbath School to have a church fellowship on June 26, 2022 at Bahada Gym. Also approved the budget of 70,000 pesos for food and prices, subject for alert level protocol. Board Action 2022-120, Communication Concern, voted to approve the recommendation of Brother Joel Dituya to purchase one set additional wireless microphone, one piece replacement chargeable battery, six pieces computer chairs, three pieces for radio room, and three pieces for video room. The computer chairs, the price is subject for canvas at the surplus store. Board Action 2022-121, Women's Ministries Concern, approve the Women's Ministries Crusade on July 2022. Sister Elva Milambo will communicate to Pastor Tau Tau regarding the mechanics of the crusade. Further, Elder Elva Milambo will replace Elder J. Marie Ragudo in hosting the Fill My Cup program every Sunday. Board Action 222-122, Dorcas Department Concern, voted to approve the amount of 6,000 pesos to purchase canned goods for the Bagyong Odette victims charged to the Dorcas Fund. Board Action 2022-123, Deacons and Deaconesses Concern, voted to approve the following names as additional member of Deacons and Deaconess. For Deacons, Adelino Gimunayan, Junicio Albarracin, Arnold Humamoy, Jovilun Lau, Rosindo Latag, and Ryan Casil. For Deaconess, Ivy Canestra, Corazon Candia, Cecil Mahinay, and Junaline Gimunayan. Voted to approve the renovation of pastor's office and also approve their solicitation. Board Action 2022-124, Adventist Youth Concern, voted to approve the social night gathering on May 7, 2022 and use the church vehicle. To approve the Adventist Youth Spiritual Retreat on May 15, 2022 at Santa Cruz, Davao del Sur, with a budget of 10,000 pesos charged to AY Fund. Board Action 2022-126, Assistant Pastor Concern, voted to approve the crusade to be led by Pastor Angelo Mismis at Sitio San Roque Acacia, Davao City, with the initial budget of 15,000 pesos. The body suggested to Pastor Mismis to list down all the necessary expenses and recommend to the body for the next board meeting. Board Action 2022-127, Church Pastors Concern, voted to approve the virtual ECSD Congress on May 13 to 14, 2022. Sabbath School program will be as usual. Vespers worship and Divine Service worship will be virtual. Brother Franklin Quesido will start as layman for the Assistant Pastors Crusade on the second week on May 2022. Time adjourned, 9:15 p.m. Closing prayer by Brother Jerry Rito. Mr. Chairman, I move for the acceptance of these minutes. There is a motion for the acceptance of the minutes. Is there any second? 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 Remarks? Queries? Correction? If there's none, those who are in favor, raise your hands. Oppose, we do the same. There's none, the motion is approved. Thank you very much. For our visitors, we welcome, warmly welcome, Ma'am Aida Solis Dumisilio, President of Mabini College, Taal, Batangas. Welcome, Ma'am. Please stand up.
Thank you for coming. And also si Imelda Solis Wong, Brooklyn, New York. From Brooklyn. Ah, welcome, ma'am. Happy Sabbath. And Alili Cornejo. Welcome. Tagalog ni, taga Batangas man. Alili, ug si Alini. Lahi po ni. More ni. Ah, Alini, ug Alili. So, magandang umaga po sa inyong lahat. So, a warm welcome sa mga bisita higala, bisita dili Adventista. A warm welcome to Davao Central Church and happy Sabbath mga kaigsoonan. Ato nga mga dugang pahibalo igsoon, karon mao ang ato nga SSDY Care Group Congress. Gabi igisugdan nga sa Divine Service labay na ta sa ato nga SSDY virtual ang ato nga divine mga kaigsoonan. O ang ato usab nga child dedication, dunay mo pa-dedicate karong hapon 1:30 makigmita dinhi sa pastor's office para sa briefing unya himuon nato ang child dedication. 1 o'clock and 1:30 magsugod ang atong child dedication. Ang atong sulad sigsoon nagpadayon gihapon atong suportahan atong sulad, ang atong mega church project, ang atong Barnabas kadtong wala naka-update sa ilahang mga pagtabang. Ay update na po monthly mga kaigsoonan aron nga di ta magmahay basig ma-erase sa tungalan nga wala na ta nag-active sa paghatag no sa ato nga monthly nga hatagan sa atong mortuary. So atong gidasig nga padayon nato na pagtabang mga kaigsoonan. Ang ato nga Odette Typhoon Odette victims mga igsoon nagkinahanglan yapong suporta. So ato ang dipayta nga dunay mga nagtabang. Huwag doon na po may kadugang mga kaigsunan, mas labing maayo, kaya instead sa 2,000 ka mga victims, gi-markdown na mo, kaya di makaya, no, ang pagtabang. So, inungdan nga, ato ang gihimo lang 1,000 nga mga families. Kay ang SM Manila, no, we praise God nga nisalig sa Davao Mission, nga dinhi gihulog nilang binandol nilang mga kuan nga mga RTWs. So lain po kayo nga itunol to dito tagtulo ra kada family tungod sa kadaghan mao na nga giapilan lang gyud nato by cluster na ay donate og sabon, na ay sa bugas, na ay ato a can goods mga igsoon. So daghang salamat sa inyo ang pagtabang. Duna pa mo ipa kuan igsoon. Duula lang atong Dorcas department para sa atong tabang sa mga canned goods. So thank you very much and once again happy Sabbath. Mayong buntag mga igsoon, niining higayuna mao kini ang gikauyunan sa ato ang board nga matag unang Sabado o ikaduhang Sabado, mag-ipon kita sa mga salapi alang sa tuang assistance sa tuang mga kaigsoonan medical assistance. Dunay uban karon nga pundok nga kuyaw, grabe mutabang, kanang mutabang bitaw sa ilang kaubanan. Pero kita kaya nga to ang salapi, igu-igu romang yun. Ato lang yun yung tugutan nga mintras napatay ikahatag, muhatag yun ta. Si Haring Solomon dunay panultihon. Dunay panultihon si Haring Solomon. Ako ning ishare ninyo kay para mamalandong ta kung unsa ka-importante ning manghatag. Ibito manghatag ta? Manghatag ba? Kung nituo mo sa Proverbs ni Solomon nga train up a child in the way he should go, nga sa diha nga mudako na siya, og gitrainin mo to siya binuutan, magbuutan gito. Og gitrainin mo to minal dito, sobra gito kamal dito nagmudako. Niya ay isa kasinultihan rin ni Haring Solomon. Kay matag taga Davao Central, gusto ra ba gito nga mga dato? Kisay Brother Leo, di ba? Oh.
Naingon din ni si Haring Solomon, kay nagtuo magyud siya nga kita nga naa dinhi karon. Bisag naglisod na gyud ning atong kapanahonan, nang bag-o na ang administrasyon, bag-o na tanan mga pangulo, set up na nila tanan. Aw, dunay panultihon nga nindot kayo. Proverbs 11:24. Tanawon ninyo ang balang kasulatan mga igsoon. Binisaya ko ninyo basahon para masabtan nato. May mga tao nga walay pugong-pugong sa pagpanghatag. Yawa no? May mga tao nga walay pugong-pugong sa pagpanghatag. Apan nag-anam silag kadato. Adunay naghikaw. Kana naghikaw bitaw nga gipugnganon, gikumot ang kwarta, wa gihatag. Adunay naghikaw sa angay unta niyang ihatag. Apan nag-anam hinuon siyag kakabus. Muna mga igsoon ni ay basket diri sa atong atubangan. Kining salapi nga atong matigom, ang atong pundo sa iglesia nga pagtabang bitaw, minimal ra man gyud ang atong matabang. Dunay operahanan, dunay na ospital. Although bisag naa na tay mga ahensya sa gobyerno nga gatabang, kulangon pa man gyud. Manganhi man gyud sila sa simbahan. Unya, ang simbahan pod pag makabalo sila nga dunay nanginahanglan, dili na pod maghulat. Duolo na pod tong membro. Unya, dunay gikauyonan nga kantidad, pero gamay ra man gyud. Muna nga naot-ot, na kulang, na pertinig yung dakuha, na overdrop na. So nining kabuntagon, atong pawiton ang brother's keeper. Nga samtang mo mag-andam sa inyohang ipanghatag, ato ning gunitan nga teksto. Eh si Haring Solomon, wa manigingon niya nga sulagma lang ni. Nagingon siya, oh, may mga tao nga walay pugong-pugong sa pagpanghatag. Apan nag-anam sila kadato. Kadato ni sa salapi, kadato sa abilidad nga manghatag, kadato sa panglawas nga way sakit. Tanan ni nga kadato. Adunay naghikaw sa angay unta niyang ihatag apan nag-anam na hinoon siya kakabos. So kaning kakabos nagmatter ni financially. Dili ni ingon nga nag-anam, wa noon siya maghatag, nag-anam siya kadaot, kana kadaot murag nagniwang ni kupos na sakit, wala. So this is a matter of financing kay naghatag kag finance. Og di kamuhatag, ingon ni San Pab ni Haring Solomon, nag-anam hinoon siya kakabos. Kamunay mag-analyze ni nga teksto. Ako lang gibasa ni Proverbs 11:24. Gunita nato ni samtang kita manganhi dinhi maghatag, mag-aawit ang brothers keepers. Ang Ginoo nay magpanalangin ninyo niya nga salapi para kana siya sa medical assistance sa atong mga kaubanan ni ining iglesia. By your love.
Igo ng mga Diyos, salamat kayo na ining kahigayunan nga nakahimo kami sa susama nini nga buluhaton sa pagtigom nini nga salapi alang sa medical assistance sa imuhang mga katawhan nga nagakinahanglan. Apan kami nagaampo usab nga imo kaming ampingan nga tanan nga diin safety kami sa mga katalagman ug mga kasakitan nining kapanahunan karon. Panalangini ang tanan ug ang wala usab makahatag. Sa sunod nga higayon, sila mag-aandam niini. Kini among gipasalamatan tungod sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Hymn number 524, 524, 'Tis sweet to trust in Jesus for closing song. Just to stand, just to rest.
magpabilin ta sa pagtindog samtang ako mag-ampo. Amahal na mga balaan, makagagahom ikaw sa taran, nakaskristasan sa mga langit, nag ikaw sa mga kinabuhi. Ning dapit sa takna, sa kabuntagon, sa adlaw ipapahulay nga balaan. Amo ikaw ang iday, ipasalamatan sa iman akong gugmag, pagkamaayo ka namo. Ngadiin kami, nakahimo sa pagsimba, pagdayag diha kanimo. Ingon nga ikaw ang among Diyos nga magbubuhat. Among ipasalamatan, amahan, ang kalampusan sa Sabbath School Program. O samtang kami ginong Diyos, magpadayon sa mga pagsimba niya kanimo. Itugot nga imong gugma protection amo kinimambatnan. Ila may nagayad usab amahan sa mga kigsuunan na nakapalulong pa dinhi. Itugot nga sila makadangat dinhi nga din kami makahiusa sa among pagdayag pagsimba diha kanimo. Sa tibok adlaw nga ipapahulay. O kining tanan among gitugyan og gipasalamatan. Amo kining gipangayo ug uman namo kining madawat. Pinagi sa ngalan sa gahom ni Jesus among Diyos, bugtong na mong manuluwas. Amen. Mayong buntag mga kaigsunan. Mayong buntag. And happy Sabbath day sa atong tanan, no? In behalf sa officials and members sa Davao Central Church of Seventh-day Adventist, among gina-welcome ang matag-usa sa atong serbisyo karong buntaga, no? Kami na lipay bisan pa sa dili maayong panahon. Kita gihapon nakigduyog, no? Alang sa pag-ambahan o pagsimba karong buntaga. Before we'll go to our service this morning, let me read to you a passage from Psalm 55 verse 22. It says, "Cast your burden on the Lord, and He will sustain you. He will never permit the righteous to be moved." So hinautong tama kaigsunan, no, samtang kita magasimba, mabatna na ito ang kahilom, no, atong dapito na ito mga kabataan sa atong kilid, no, para di ito madisturbo. O mabatna na itong kabalaan, no, samtang kita magasimba. And as mentioned ni Pastor Aliasi kanina, ang atong pagsimba, it will be simultaneously done. No, nga nagpahigayin kita ka og SD Care Group, no, Congress, no. So ang atong magsulti karong buntaga, introduce na to later, no, during our divine service. So hinautong ta makaisunan samtang kita magasimba, ma-maintain natong kahilom ug kabalaan sa atong pagsimba. Dalay kang Dios, once again, a good morning and happy Sabbath kanatong tanan. We love thy Sabbath, Lord. Sweet peace.
Hymn number 6, O Worship the Lord. Number 10. Come, Christians, join to sing. Thank you.
Hymn number 34, 3-4, Wake the Song for Hymn of Adoration. Thank you so much, O Lord, for this wonderful Sabbath day. Thank you for the opportunity to be with us, and thank you for the promise that you will be with us today. Lord, we are going to hear a special message from the servant today. Please prepare our hearts and minds that we may be able to comprehend and digest all the things that we need for our daily lives. Thank you so much for the sins we have committed against you. This we pray in Jesus' name. Amen. Karuntak na mga kaigsunan, ato kita sa atong usa sa programa nga aton andan kaniatong intercessory prayer. So ako kamo anang amoy mga special request ato lang ihungong dito sa atong Ginoo by showing sa atong pagkasinsiro nga nangaitag divine intervention sa mga pagsulay nga atong nasinati sa pipila ka mga adlaw gikan pa niaging simana. So kung aduna may mga lulan sa kinabuhi ato ihong siya
ug kini ang atong intercessory prayer gipa atong hangyon si Pastor Arnolfo Olyasi alang sa pag hatag sa isa ka perinse nga pag-ampo. Atong yun ang tumakaigsunan sa pagtindog alang sa atong intercessory prayer. Gihangyo mga ordained elders sa pag-anis tubangan alang sa atong intercessory prayer. Ini panahon sa pandemic, ato lang yung itugyan si Ginoo, tanan nato ng mga lulan, sa atong mga suliran, sa kinabuhi, financial man, sa pamimalay man, uban, niyami alang sa atong intercessory prayer. Magampo ta. Amahan nga langit nun, ninimatahom nga adlong ipapahulay, among gibalik dungog himaya kanimo, sa kalampusan sa amo nga pagdaig nining adlawa, sa tibok simana nga imong pag-provide sa amo nga mga panginahanglan. Naghangyo kami Ginoo sa pasailuan sa mga sala, hinlui kami o Diyos. Aron mga pangaliya may mahumot niyang senso sa langit nung santuwaryo. Salamat Ginoo nga karon ipapahulay imong katawhan. Nagakatigom alang sa pagsimba sa imong bililhon nga ngalan. Ako kauban sa matigulang sa iglesia nagaisa sa mga kamot. Nagahangyo o Dios nga buksan mong tambuanan sa langit, ipadahili imong grasya panalangin sa matagusa. Nga among pag-isa magasimbolo sa taytayan sa panalangin. Nga among mabatnan gikan karon ug hangtod sa kahangturan. Nagahangyo kami o Dios sa pinasahi ikaw magapanalangin. Brother Vic Asuelo, nga naay gibati sa panlawas. Tabangi siya o Diyos, nga maka-recover sa madali nga panahon. Mga tambal, medisina man o alternatibo nga paagi. May mga epektibo nga instrumento. Alang siyang hinanali nga kaayuhan. So, banamo nga mga kaigsunan, nasa balay tambalanan. Sir Ayan Lurieso, tabangi siya o Diyos, nga mga doctors, mga nurses, mga timan kaniya. Makasupply sa mga panginahanglan siyang lawas aron mubalik ang kabaskog kaligon. Sa mga kaigsunan nagamasakiton sa espiritual, hinaot nga mabalik ng unang gugma nganha kanimo nga sila makahimo sa pagsimba, sa pagsunod sa tanan nimong mga kasuguan, sa pagbalaan sa adlaw nga ipapahulay. Sa mga kaigsunan nga dunay suliran sa pinansyal tungod sa epekto sa pandemic, tabangi sila o Dios nga ma-provide ang ilang mga handom, mga damgo, aron nga makapadayon sa ilang mga panginabuhian, nga malipayon sa pagservisyo nga anha kanimo. Hinaot nga Espiritu ng pagpangalagad, magapadayon nga mainiton, malahutayon, o kining tanamglong madawat, sa bililhong pangalan ni Kristo Jesus manluluwas. Amen. Mayong buntag, mga hinigugma ko mga kaigsoonan. Sa dili, panato iuli ang bahin sa Dios nga mao ang ikapulo og mga halad
tuguti sa makadiyot. Akong gihangiyo ang inyong igdulungog sa magpatalinghog. Sa pagbasa, niining gihanay gikan sa General Conference, gisabwag sa tibuok kalibutan sa tanang pundok sa Seventh-day Adventist, wali alang sa mga stewardship. Aduloy kuminto nga akong nalungog, mga kaigsuunan, nga si Brother Tony Arong, mubasa niining balasahon nga gihanay nga wali sa tibuok kalibutan. Si Brother Arong magbasa murag magwali. My friends, brother and sister, this is a message from General Conference. Gihubad sa lagang laing pinulungan, kung Japan, Japanese dialect, kung China, Chinese dialect, Pilipino manta, gihubad sa Bisayan dialect, Pilipino dialect, English dialect. Apan dinhi sa paragraph, atong makita o mabasa, ang grammatical reading gikinhanglan sa pagbasa. Adunay dot, period, so meaning to say, kung mabasa ka, hunong. Sa paragraph imong mabasa, adunay exclamatory point, mura sa kag makurat magbasa. Sa paragraph imong mabasa, adunay kama, muginhawa ka. Kung sa paragraph na mabasa nga question mark, mura sa kagmangutana. Kung sa ayaw katingala, nga si Brother Tony Arong magbasa, minsahe ni sa matag-usaka na ito, mga kaigsuunan. Akong basahon. Sumala sa balaang kasulatan atong mabasa sa Deuteronomy, Kapitulo 8, Versikulo 18. Apan, hinundumi si Hiuba ngay mong Diyos kay siya mo inagahatag kanimo sa gahom sa pagbaton sa mga bahandi aron maligun niya ang iyang tugon nga gipanumpa niya sa iyang mga amahan ingon niining adlawa. Nagasimba kita sa Diyos sa diya sa atong kapangakuhaan tungod kay may bililhong butang ngayang gisulod sa matag-usa kanato sa bulsa. Ang uban kanato dili tingali kumbinsido niini nga mga pulong tungod kay gihunahuna nato ang kanipis sa atong mga pitaka o kaha ang pagkawalay sulod sa atong bangko. Apan, adunay panahon nga grabe atong pagpinangita. Apan, busa, pakyas gihapon ang pagkawala nato makakita sa mga bililhong butang nga atong nadawat. Busa, matintal kita sa pagduha-duha niining mga pulunga o kaha matagbaw na lamang sa pagpangita, matagbaw na lamang sa espirituhanong kahulugan sa pulong bahandi. Posible ba nga nanubra na ang atong pagpangita sa produkto apan napakyas kita sa pagpasalamat sa atong katakos sa pagpakabaton sa bahandi nga gihatag kanato sa Dios? Karon andam na ang atong mga dyakono sa pagdawat sa pag-uli nato sa bahin sa Ginoo nga mao kay pulo og mga halad. Bring ye all the tithes into the store,
Magamputa, amahan nga balaan, anya Ginoo ang imong mga bahin, ikapulo o mga halad. Among kining gidala sa imong balay alampuanan, among iuli kanimo Ginoo, o nagampo kami kanimo, panalangini ang tanang makagisunan. Nga nagauli sa panalangin ng imong gihatag, sila matinumanon sa pag-uli sa imong bahin. O Ginoo, tuntaw Diyos, nga ang tanang makagisunan, nga nagkainlain ang ilang mapanginabuhi. Adunay mga negosyante, adunay mga empleyado sa gobyerno, adunay usay mga mananagat, mga driver, o nagkainlain nga panginabuhi. Angaya kaming tanan Ginoo sa panalangin. O Ginoo, punta nga sunod adlang ipahulay. Makauli na sab kami sa imong bahin. Panalangin ni kinimaong salapi nga magamit kini sa pagdaog ug mga himiling kalag nga daghang madala sa imong tiilan. Salamat sa imong pagtubag sa pag-ampo ug pasiluwa kami sa imong mga sala. Kining tanan among gitugyan gisalig sa ngalan ni Ginoong Hesus ang among manuluwas. Amen. Ang sentro sa tapagtuon karong buntaga makaigsoonan makita kini sa Matthew chapter 28 verses 1 to 5. It says, after the Sabbath, as the first day of the week was dawning,
Mary Magdalene and other Mary went to see the tomb. And suddenly there was a great earthquake. For an angel of the Lord descending from heaven came and rolled back the stone and sat on it. His appearance was like lightning, and his clothing as white as snow. For fear of him, and guards shook and became like dead. But angel said to the women, "Do not be afraid. I know that you are looking for Jesus who was crucified." Manginihinay at nagpag-load alang sa bagampo, mga kaisunan. Langit nun nga mahan, inintak na sa kabuntagong saod lang ipapawalay. Dalay ko nung ko Diyos, walay katapusan. Nignak na Gino, kami nagalhod sa mga tubangan, ti mailhan sa bumbag kamakasala, Gino. Aniyay mong mga inalak mong Gino, nagasampit sa mong ngalan, o kami nagapangayo sa among mga pasailuan sa kasaypanan. Pinagi sa buhat, huna na upulong Gino. Nignak na Gino, kami nagasampit sa imong balang presensya samtang kami magasimba karong takna. Ngayong balang espiritu magapuno sa mong kasing-kasing, andam ang mga katawhan sa pagpaminaw sa imong mensahe karong buntaga. Niknak na Ginoo, giampo po na mo Ginoo, ang mga kaigsunan nga wala nakahigayon sa pagsimba, duyog ka na mo Ginoo. Aduna mga kaigsunan nga nagkaluya, pinaagi sa mga panglawas, hinaut na rin Ginoo, ikaw magbisita kanila sa ilang matagsa-tagsa nga puloy-anan. Maghatag o kusalbaran, maghatag o kahupay sa ilang mga pisikal nga balatian. Mauban mga kaigsunan na mag-Ginoo, wala nakasimba tungod sa spiritual na kulayahon. Nasayad ka Ginoo sa ilang mga sentimento sa kinabuhi. Kami nagasampit ka ni mag-Ginoo, nga ikaw magpanalang ka ng Ginoo, maghatag o kadasig o sa higayon ng Ginoo sa sunod simana. Madungan na mo sila pagsimba o dungan kami pagsampit sa imong ngalan Ginoo. Nignak na Ginoo sa pinasahi among giampo ang mong magsusulti karong buntaga. Hinaut ay Ginoo maghatag og langit nun nga kaalam nga kami mapanalanginan pinaagi sa mensahe karong buntaga. Dagang salamat Ginoo sa imong walay puas nga magpanalangin, walay puas sa pagpasaylom sala. Tungod kini among ginapangayo uban sa pagpasaylom sa sala tungod sa ngalan ni Ginoo sa luwas. Amen. We
Once again, mga kaigsunan, may buntag sa tanan. Ang atong pagsimba karong buntaga, isa ka pinasahi because we are have a worship together sa atong sa Asia Pacific Division sa Care Group Congress. So, after sa my part, mukha na ta dito, mu-witness na ta via Zoom, pinagay sa atong pagsimba, aya pa before maghatag sa atong atong mag-alawit, no? Ang gathered voices. So, karutak na mga kaigsunan, we'll be witnessing live, no? Sa Asia Pacific Division, alang sa atong nagpadayon nga Care Group Congress. Once again, good morning and happy Sabbath sa atong tanan. Since I remain childless, and the one who will inherit my estate is Eleazar of Damascus. In this lesson for this week, we will find out that God is involved with humanity. He is a relational God, and we find here this the plan of God not only in the case of the covenant with Abraham, but we will be able to discover that this covenant involves the whole humanity. But foremost, I would like to bring your attention to the concept of covenant. To have a clear picture of the covenant with Abraham, God's covenant with Abraham, let us consider that covenant could be between two equal parties, in two equal terms. But in this case, a covenant could also be between a superior, a vassal, and a lord. And in this case, God is superior with Abraham, and more of a concept of a promise is found here in the covenant of God with Abraham. And so, to put it simply, the covenant with Abraham is a promise made by God. This goes to show, my dear brothers and sisters, that God has a universal plan. How? Why can we say that the promise of the covenant was universal? Remember, if we look back into Genesis chapter 12, God called Abraham and gave him this promise, or these promises. I will make you a great nation, I will bless you, I will make your name great, and you will be a blessing. And I will bless those who bless you, and whoever curses you, I will curse, and all peoples on earth will be blessed through you. So, in chapter 12, God already made clear to Abraham that the promise of blessing is not only to be upon his family, but upon all humanity. And here in Genesis chapter 15, God formalizes his covenant with Abraham. And here, Abraham said, Lord, how can the promise be fulfilled when in fact I am childless? God made a promise to Abraham and said, from your body will come out an heir, a son. And take note, as Zach Dukan mentions here, that the promise given to Abraham at that moment has a messianic connotation. If you follow the reading in chapter 15, the Lord called Abraham outside his tent. And I want you to notice this. If you take a careful reading of Genesis chapter 15, when God called Abraham out of his tent,
It was not night time. It was during the day. God brought Abraham outside his tent during the day while the sun was still shining. And told Abraham, God told Abraham, look up at the heavens and count the stars if indeed you can count them. Who is able to count any stars during daytime? According to Genesis chapter 15 verse 6, Abraham believed the Lord and he credited it to him as righteousness. Abraham trusted God. And so the Bible tells us that Abraham believed in God's covenant. Abraham believed in God's promise. And Abraham was reassured again that the Lord will fulfill. And Abraham believed that the fulfillment of the promise does not depend upon him, but it depends upon God's goodness, upon God's mercy, upon God's righteousness. Yes. And we follow the reading that in Genesis chapter 15 verse 9, the covenant proper was ratified with Abraham. And so the Lord said to him, bring me a heifer, a goat, and a ram, each 3 years old, along with a dove and a young pigeon. And with this, Abraham complied and offered sacrifices to ratify the covenant, to ratify the promise, the agreement. Again, sacrifices. This is pointing, the sacrifice done here is pointing to the sacrifice of Christ, not only for Abraham, but for whole humanity. But as we go further, Abraham again doubted. Abraham doubted. The sign of the covenant was made, circumcision. And some thinkers and theologians debate on what is the meaning, what is the spiritual significance of the circumcision. But as Jack Dukan shares with us the idea that the ritual sacrifice or the ritual circumcision involves the shedding of blood and points to the context of the sacrifice. Once again signifying that the righteousness of Christ was imputed to Abraham because of his belief in God's covenant, because of his belief in God's promises. And as we find again in Genesis chapter 15 verse 6, Abraham believed the Lord and it was credited to him as righteousness. And again, if you move into chapter 18, through the visitation of three heavenly beings, again, God confirmed to Abraham the promise of the Son. We don't have much time, but we find here that the one who visited Abraham are angelic beings. And Abraham addressed one of these as Adonai, or my Lord, a title used often in reference to God. And here Abraham showed towards the heavenly strangers a model of hospitality. He ran and prepared the meal. He washed their feet and showed kindness and courtesy to his guests. Maybe Abraham, in a sense that he was living in an isolated place, could just show kindness, and he was longing for visitors. But here we find that this is the character of Abraham, the attitude of Abraham. He was hospitable. He was caring. And here we find that God recognized the gesture of Abraham. But the lesson brings us into a different point. According to the lesson, God is more concerned and identified with the hungry and needy rather than the one who extends generosity. Here we find that the Lord has a concern for the marginalized, for the neglected. And Abraham's kindness should be a model for Christians and Seventh-day Adventists. And here we find in our lesson also that although Abraham was concerned about the fulfillment of his promise, the promise of God to him, although Abraham was concerned that he has no heir, when he was assured by these three visitors,
he felt confident. And then we come to the point wherein the Lord said that he will destroy Sodom and Gomorrah because of their wickedness. And from here, Abraham's concern shifted to the people of Sodom and Gomorrah. He was concerned. He was concerned about his nephew Lot. He was concerned about the people. And so when Abraham learned that the intention of God was to judge Sodom because of their wickedness, Abraham pleaded and bargained with God to save Sodom, where his nephew Lot resides. And he bargained, he dialogued. The point here is that Abraham's patient and tenacious plea with God on behalf of the people of Sodom should encourage us to pray for others, to pray for the wicked, to pray for the lost, that even though they appear to be in a hopeless condition of sin, God will awaken them. Our lesson this week reminds us that the covenant promise of God to Abraham is not only exclusive to his own family. It brings us to the understanding that the promise of God to Abraham has universal implications. And you and I are included in this plan of redemption. And although Abraham doubted God, the Lord reminded him that it must not be your own way, Abraham. It must be solely through my way. And so here, the shift of the life of Abraham by going into Hagar, trying to fulfill the promise of God, is borrowed and used by Paul to illustrate salvation by works. Instead of trusting fully with God, Abraham resorted to a way that is contrary to God's plan. And so once again, we are reminded that only through Christ can we have salvation. In the Old Testament, just like in the Old and New Testament, the mode of salvation is only through God's grace. And we find again in Genesis chapter 15, verse 6, Abraham believed God and it was counted to him as righteousness. And so I hope and pray that our lesson summary will bring us again the assurance that God will fulfill his covenant promises with us as he had fulfilled it with Abraham. All we have to do is trust him and forsake our own ways and depend upon God and our faith on him, because he is true and faithful and he is righteous to fulfill his promises to us, just as he had fulfilled his promise, his covenant promise to Abraham. God bless us. Happy Sabbath and good morning once again. Ang katong naitikitan og niya is kuan pa to siya sa